Hiniusang naaristo sa mga personahe sa Regional Special Enforcement Team Davao City Office o Seaport Interdiction Unit RIL sa PDEA 11 uban sa koordinasyon sa Davao City Police Office, City Mobile Force Company ang duha ka mga gikonsiderang high value target drug personality atol sa gilusad niining bypass operation ning milabayng adlaw. Pinagi sa undercover agent sa otoridad, pasado alas 2:50 sa hapon diyang gilusad ang transaksyon sa Dacodaw Compound, GP Laurel Avenue, Lanang, Davao City nga nisangpot sa malampusong pag-aresto sa mga suspek. Human kini napalitan og usa ka vape nga dunay sulod gidudang marijuana oil gamit ang 4,000 pesos nga mark money sa otoridad. Giilang dinakpan nga si alias Rick, 44 anyos, ulitao og residente sa naisgutang lugar. Samtang lakip sab sa naaresto ang kauban niining si alias Jack, kinsa na sa hinggod nga panawigon. Nakumpiska gikan sa mga suspitsado ang 5 ka mga vape products nga dunay sulod nga gidudang marijuana oil, 9 ka mga vacuum sealed nga pakete nga dunay sulod nga gidudang pinaugang dahon sa marijuana nga gibadabadang mutimbang og 455 gramos og laing usa ka pakete nga dunay sulod nga gidudahang pinaugang dahon sa marijuana. Lakip sab sa nakumpiska ang laing unom ka sachet nga dunay sulod sa gituhang shabu nga gibadabadang mutimbang og 70 gramos drug paraphernalia mark bypass money, usa ka unit sa M4 carbine, usa ka unit sa 9mm og mga buhing bala. Ang mga naisgutang suspitsado kabahin lamang sa mga sagunsong nadakpan sa mga otoridad subay sa kompanya batok illegal nga droga o kasamtangang gitingkagol na kini sa prisuan subay sa kalapasan sa RA 9165 kun balaod batok illegal nga droga og RA 10591 for illegal possession of firearms. Katropa, kaping nga healthy dunig latatayan ang collagen imong ipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayo ang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.